Mauna ni ang resulta guys sa ato ang kilay kay since nagpakilay ang tindera kay mipis pa kay kung kilay guys no nya lain kaayo kay hilig itong picture nya wa tay kilay kay kamipis atong kilay ug nagpa-curl ko sa akong pilok. So 3.5 and then nanyo na kog 3k and then plus 500 na pa-curl sa pilok is 3.5 tanan ako nagasto. Hey guys, what's up? It's me again. So for today's video day guys, kay na ako diri sa Kim Morales Eyebrows and Beauty Salon. So located at Lapu-Lapu Street diri sa Tagum City lang no, at bang lang ni siya sa Rian, kanang Rian nga dako, and then beside sa kanang 24/7 na chicken, kanang mga fried chicken ata na. So gwapa kayo ang ilang parlor guys no, yayamanin kaayo. So that's why di ta matingala nga murag mga mayaman pud ang ilang ubang customer diri ah. So naara ang ilahang kuno na adji pangalan nga Kim Morales sa Eyebrow Studio and Salon. Nindot kayo diri ah guys. Kaso lang pricey lang jud siya pero nindot ang ilahang kuan kanang mga chemical nila nga ginagamit ba. So pangyayamanin lang talaga. And then apil ko diri nalagpot sad ko din hikay. Gusto ko magpakilay lagi. Mauna na siya oh. Kuan na siya, gi-applyan na siya kay gusto ko magpagwapa, charis. So inga na ma-stress ang tindera guys, magpagwapa. So bitaw. So gusto lang bitaw ko magpatato jud, magpakilay kay ngano. Kabalo man ko mag-drawing pero kapuya na kay ko mag-drawing kay kanang every time ba nga natay lakaw. So mauna ni ang result guys. So di ba gwapa kaayo ganahan kay ko kay kanang dili siya ingon nga malata nga tattoo jud siya ba kay kanang basta nindot mo gud akong ipili kay 3.5 kaayo ni and din hanyo na ko og 3k. And then nagpa-curl ko sa kumpilok so 500 3.5 tanan.